sa gugma ni Kristo. Kahibulungan gayud ang Ginoo, ang sala nako iyang gipasaylo, sa dalan niya gitultulan ako. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ako. Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ako. Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Ang saad niya may ganting madawata. Okay, maayong gabi mga higala, among mga suki o mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Dinhi sa tulumanon, kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kamaturan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato, og sa dili madugay mobalik siya aron pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa atong mga salabutan og magahatag kanato ginsakto nga pagsabot sa kamatuoran og kumpletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang mayong balita karong gabihuna, pagadumalahon kini sa inyong mahigala, Brother John Dihito, kini usab si Brother Levi Claves ang magapakig-uban kaniyo higala nining usa ka oras sa tulumanon sa kini ang mayong balita. Okay, sa pagpadinsunahan, mag-ampo ta mga higala atong hiyon si Brother John alang sa opening prayer. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among mahigugmaon dalang panan makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono kita saan sa mga langit. Ginoong Dios, magapanalangin ka niini nga programa o kini istasyon, labaw tanan panalangin ni tanan nga nagapaminaw karon. Itugot bunta o Dios nga sila imong panalanginan pinaagi sa gasag influensya sa Espiritu Santo, ilang mahampan ug masabtan ang mga pulong sa kamaturan ug sila imong pagakabigon sa pagduol aron mga laga diha kanimo. Daghang salamat sa imong paghatag ug pagtubag sa among mga pagampo. Amo kining pagadawaton tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, atong gina-welcome no ang atong tanan nga mga pinalangga nga mga kahigalaan, atong mga kaigsunan, atong mga pinalangga nga viewers, atong gina-welcome karong gabihuna sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Ni atong gipangumusta karon ang atong mga Bible students diya sa Kadwawan. Sila si Via Sarsaliho, Via Pedrano, dinhi sa ano ng Norte. So may gabi ni mo day. Welcome gustong programa karon. O niya sila si dito sad sa Mabuli. Sila si Dong Sinser Somalinog, aba na Esther Mercy, aba ni Ria ng Manghod, mga silingan diya naminaw, no? Sila si Rizal, uban pa mga silinganan diya sa Mabuli nga naminaw sa atong programa. Anya, good evening sad nila ni Susan diya, uban pa diyang mga tigpaminaw, no? Niya na madasigon mabti ko ng Bible students diya, sila si Galay o ang iyang pinalanggang bana si Roy sayod, o uban pa diyang
atong mga silingan sa mabuli, atong mga newly baptized members diya, kamong tanan gina-welcome karon nga gabi sa tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, pwede mo makapadangat og mga mensahe higala dinhi sa atong programa kay aron atong mabasa no na mga importante nga messages, mga greetings ba ngadto sa mga friend or mga birthday greetings or kaha mga pangutana or mga dugang bang tubag ka sa pangutana nga ato nga take upon dinhi sa atong tulumanon. So amo nang gina-welcome mga kahigalaano kutob sa naminaw karon og mga follower nato, mga viewers sa FB nato, sa Facebook Live, kamong tanan mga higala kinasingkasing namo nga gina-welcome karong gabi na sa atong tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, akong ihatag sad ang panahon ni Brother John. Sa dili pa nato pangbasahon higala kining mga mensahe ni atong mga kahigalaan sad nga mga viewers nga pakiguban nato karong gabi ano. So aton tagag higayon si Brother John sa pagpadangat sa mga pagpangumusta karong gabi ang anak kaninyo mga higala. Okay, daghang salamat Brother Lube. Well, mga higala, welcome sa itong programa kini ang maayong balita. Dili namo balimtan ang pagpasalamat sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw nini ato nga programa. Usa sa tanang nagsunod o naminaw karon, welcome ug maayong gabi kanatong tanan and God bless us. Okay, pwede mo kapadangat higala akong cell number no alang sa kasayon sa pagpadangat yung mensahe sa 0926-8869-758. Okay, banay pwede nyo nga matiksan higala o kang Brother John nga number kay to text ng iya kaya ako TM or pwede sad ari mo padangat tong mga mensahe sa atong comment section sa Facebook mga higala. Nialang sa atong mga tigpaminaw through radio nga wa pa mo kasulay og lantaw sa atong live program sa Facebook. I-search lang ni higala sa inyong Facebook ang DYCM Bugo Adventist. Moro siya. DYCM Bugo Adventist niya. Makita niyo itong programa. Paligla po natong i-like atong program. O niya atong i-share nga to sa atong mga friend para sab sila maka tanaw, makapaminaw sila o wata na sayod nga ang Ginoo dunay plano sab silang kinabuhi nga mahayagan sila sa mga pulong sa Ginoo. So, amo nang gina-welcome ang tanan ninyo nga mga mensahe. Dito magduga higala ato nang sugdan pagtan-aw no ang pipila ka mga mensahe sa atong mga pinalangga nga mga kaigsunan o kahigalaan nga naglantaw karon. At kiniya si Brother Elmer Alacerna. Maayong gabi Brad, watching from Kiyot. So, may gabi ni Brother Elmer. Degas Kiyot Pardo, Brother Elmer, may gabiin mo diha uban sa ug naa kay mga kauban po dihang naminaw pananglit, may gabi Iyang niyo diha. pinalang ang asawa mo napon sa Kiyot murag nagpaduol ni dito. Okay niya po si Brother Ronilo Itang, maayong gabi na usab kaninyo Brother John, Kuya Libby og sa mga kaigsunan naminaw og nagsunod nining programa. God bless. So maayong gabi ni Brother Nilo diya sa Saudi Arabia o ang ato sad nga mga ang sakop po nimo imong family no diri sa Yolanda sa Lapas no. Maayong gabi ng tanan. Ano niya po si Brother Elmodam Flores. Good evening ninyong duha, Brad John, Brad Libby. Good evening, God Brother bless Budam. sa tanang naminaw. Okay, good evening Brother Elbudam. Ug uban sa tanang taga Tubuso, Negros og sa Sagay no, kamunta lang diya nga nagtan-aw o naminaw karon sa programa. Welcome. Niapod si Rim G. Pardelio. Good evening ninyo Kuya Libby. Akong papa naminaw na karon sa inyong programa. Paabot lang siya sa tubag sa unang Korinto G25. Salamat kayo kay muni among pagtagad ni Brother John karon. Salamat Brother Rim sa imong pagpahinumdom, Rim Pardelio.
Niya pod si Lindel Joy Velasco Dorotan. Good evening kaninyong tanan. Nagapaminaw na pod kami diri sa diri ang Dorotan family sa Banao, Tabango, Leyte. Okay, maayong gabi inos mga Dorotan family. Og tanan taga Tabango, Leyte nga nagtan-aw karon sa atong live streaming, no? Og sa tanan nato makigalan diya sa Leyte, kamong tanan diya amo nga gina-welcome nining gabihuna sa kini ang maing balita. Ato sa nakita si Sister Gloria Ferrer, dugay kong kasugod og tan-aw kay nang duaw mi sa mga masakiton, Brad John. Gara salamat. sis, dugay kasugod pero nakasugod ra ba gyud. Salamat kayo sis sa inyong pagpanood diha sa Lutupan, Toledo City. Kung sila active silang ministry diya, Brother John. Yes, naagi na sila diha kanana ang room gyud nga naasad sila kuan gyud diha. Media ministry nila. Media ministry. So salamat gyud kayo. Niya po si Leah B. Hilig, ang wife ni Brother Nimi Hilig, parang Nimi. Mayong gabi sa tanan nga naminaw og nagsunod ni ini nga programa. So good evening nun tanan diha sa Nailon. Ani ato sa ning dali-dalion paglili kining pikas nga screen. Ato ning tan-awon ang mga niya ipipila ka may galaan ni si Ma'am Nisibel Villaganas Necesario. So good evening ni Ma'am. Ani ato pagin tan-awon ning uban. Niya si Brother Ronilo Itang, si Christy Alayon sa kani Argawanon. Niya po si Jibni Jeris Malati nakikuban sa nato. O niya sad si Nuna Hani Monterde Punay. Niya sad si Rosa Lalican Iscario. Niya po si Lourdes Nulia. Ato pong nakita si Kiana Faith Itang. So salamat kaayo, no, sa inyong Okay day, kaya na salamat sa kanunay nimong pagpaminaw day. Anya pahinuga gyud, palubasa ang imong pagtuo sa pagsigig paminaw dinhi sa atong programa kay bag-o para bagyud ka unya usana sa mga ingnunta na lang subject o project sa yawa nga luyahon ka sa imong pagtuo. So paningkamot gyud kay ikaw ra ug ang Ginoo sa imong pagpakigsuod niya mulig-on ang imong pagtuo. Manang atong hangyon atong makigalaan labi na sa mga bag-os pagtuo, mga newly baptized members nga paminaw gid mo sunod. Sundan ninyo kanunay ang ato nga programa. Kayo sa minis maka kini Magustiana Faith Itang batan-on pa ni nya di pa sa nidugay na bautismuhan pero maorasan gyud ni sa ilahang pamilya gyud siya nga ingnon ta lang pagkasulti nga ingnon ta lang nga mo bakay una nga gitawag si Ginoo o gihimo baka anis Ginoong representative sa kayag sa kamaturan pinaagi siya makaliukan iyang pagkinabuhi aron ang buong pamilya o palibot niya makakaplag sa kahayag sa kamaturan. So mangguta kay Baos Planos Ginoo ba John na usa ko haon diha pag-alagad aron mahimong tulay ba? Yes. O mahimo siyang suga sa iyang family, iyang mga parente o iyang mga silingan. Okay, no, ato ning tanaw ni apod si Rosa Lalican Iscario. Good evening Kuya John o Kuya Levi. Daghan mi karong naminaw sa pangutana ni Brad Rim G. Pardelio. God bless. Salamat, no. Nagpundok na mo ron diha nga naminaw. Niya ngatusad sa pangutana nga sa papa ni Rim G. Pardelio. Napo rin ang papa naminaw kay excited po siguro nga mamati sa tubag sa iyang pangutana. O niya si Elmer Lacerna. Sa Bulacau ko nagsimbahan diri sa syudad ilang pastor Joel Riquelio. So salamat kaayo Brother Elmer, no? Bulacau, Joel Riquelio diri man na district Dugay man ni Bugo. Diri siguro silang
Ha? Pastor Morales siguro dia Sprinting Press siguro sa Bulacau. Bulacau man siya. Unya, sigon sa iyang gimension, ang ilang pastor si Pastor Joel Requilio. Na siguro iko ang Pastor Kelly din no na simbahan si siguro. Pastor Requilio mo'y gikuha nga church pastor siguro sa Bulacau. Base, Siya nga, no? So, Brad Elmer, ipangumusta ko ni Pastor Requilio kay buutan gina tidud nga pastor o giba ni Ma'am Edith, no? Diri na na-assign sa amo sa una. So, dalaygon gyud ang Dios para nila. Kanang person is buguhan numana na ni Pastor Yes. Joel Siege naman nagpanday ana. At salamat Brother Elmer sa imong kadasig sa pag-alagad o guban sa imong pamili. Inaot pa nga ang Dios magpanalangin nimo. Niapod si LC Pitugo, sa brother amay ni Pitugo diha sa San Jose, Bourbon. Anya niapod si Tata Likay-likay sanglitan nakiguban sa nato. Anya niapod si Edelberto Higante Sumalinog. Salamat Brother Edi sa imong pagpakiguban karong gabi na sa ato nga tulumanon. Okay, madto na tahigala sa unahan no. Kauban mi nila ni Pastor Bukala. Okay, ana sa Bulacau Church Pastor Bukala nagsimbahan. Salamat kay Brother Elmer. Nakapadasi gina kay may ka na silang muhatag og mga mensahe no. As Pastor Bukala, mga retired pastor na to na. Pastor Joel Requilio, retired na san. Pastor Bukala, retired na po. Pero retired lang sa ilahang inunta posisyon. Pero ang ilang pagpangalagad o pagbuhat bulaton sa ginuwa, retire. Mintras magamit panglawas. Yes. Why retire sa buhat. So, ang ilang profesyon, abot sa sinta mo, retire na. Pero ang buluhaton sa pagbantalas bayang balita nagapadayon mga kahigalaan. Okay, dili ta magdugay mga higala. Moadto ta sa pagtubag sa pangutana, no? Ang pangutana ato nga tubagon karon kining pangutana nga atong gisaad kagabi nga atong tubagon pangutana ni sa amahan ni Rem G. Pardelio nga sa unang Korinto 10:25 Brother John. Doon naman gidagah mga naglibog anay nga verse. Nagtuo sila nga nagsupport na silang pagkaon sa baboy ug uban pang gidili. Pero paminawin niyo ang mga tubag nga mo ihatag karon. So kung ihatag ako ng panahon ni Brother John niya akong tapuson mga higala. Okay, daghang salamat Brother Lebe. Unya kinsa to ang nagchat ani kagabi murag anak man no. Unya iya ra to nga koan nga si Remji Pardelio. Si Remji Pardelio nga lagi kanang naunang Korinto kapitulo 10 bersikulo 25 usagid na sa nahimo nga hinungdan o rason katarungan nga gigunitan sa iyang amahan nga hangtod karon pabilin siyang nagkaon ni anang mga butang ngawa itugot sa Dios nga kaunon. Well, sa dili pata diha mo anha diha anang kuan kanana ang nonang Korinto 10:25 naghisgot magud ni mahitungod sa pagkaon ang gihisgutan diha kumaon kamo sa bisan unsa nga ginabaligya didto sa mga karne ginabaligya sa mga baligyaanan. So ang baboy mo manay sintro ni ana karne malang na gihapon mo nay ilang rason nga ila hagyod nga kaunon. Okay, sa dili pata diha mapamug-atan nato. Unang-una kining puntuha gud naghisgot ni nagpasabot ni sa dietary law. Unsa man ang dietary law? Balaod sa pagkaon. Doon na may gitawag og ceremonial law, balaod na sa paghalad og mga mananap kaniadto nga wa pa si Kristo ikalansang sa cross pero kanang balaorang gitawag og ceremonial law sumala sa gihisgutan sa Biblia na hunong nakana siya human si Kristo
ikalansang didto sa Kalbaryo sa cross kay siya man mao ang tinuod nga halad alang sa katubsanan sa sala. Mo nang gitawag balaod sa pagala ceremonial law. Then kining balaod sa gitawag og moral law mao ni ang balaod sa napunga napulo kasugo moral law. Ni apoy balaod nga gihisgutan dinis Biblia kanang gitawag og sacerdotal law. Balaod na nga iya lamang gyud sa mga saserdote o way labot niya na ang dili saserdote. Kana mo na gitawag sacerdotal law. Like for example, maghimo silag atonement kausa ra gyud na sa usa ka tuig ang the high priest mo kuan ito mo adto sa gitawag the most holy place. So before na siya mo adto dito maghimo na siya og family reconciliation tungod kay kung dunay sala nga iyang nahimo nga wa kahinulsuli didto sa the most holy place dili siya kagua dito nga buhi. Busa dunay mga balaod nga iya ra gyud sa mga saserdote nga dili pwedeng mapakialaman sa uban. Ug kining gitawag ordinance law ngano man didto sa templo dunay ang mga matagbutang o dapit didto giila kana nga balaan. Og ang babae nga moabot sa iyang panahon sa kanang gitawag monthly sickness o inunta gidugo siya, bawal gyud ang paghikap sa bisan unsang butang didto sa templo kay giila na nga balaan. That is ordinance law. Og doon na po'y gihisgutan sa Biblia nga civil law. Like for example, ang imong kabaw nakabuhi unya nanong nakapag og sungay nakapatay kini siya imo gyud kana nga ilisan. That is a civil law. Well, kining atong hisgutan karon diretso na lang gyud ta mao ning gitawag dietary law, balaod sa pagkaon. Ug kining balaod sa pagkaon dili kini balaod sa usa ka pundok o sa simbahan kundi balaod kana sa Dios nga nagsukad pa didto sa tanaman sa Eden nga duha pa lang ang tao nga nagpuyo sa kalibutan ug didto sa tanaman sa Eden si Adan ug si Eva didto ang nagpuyo. Kung imong basahon ang Henesis kapitulo 2 bersikulo 15 ngadtos 17 nag-ingon og gikuha ni Jehova nga Dios ang tao o gibutang niya sa tanaman sa Eden aron kini iyang atimanon og bantayan. Og si Jehova nga Dios nagsugo sa tawo nga nagaingon, makakaon kamo sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman, apan sa bunga sa kahoy sa pag-ila sa maayo og sa dautan, dili kamo magkaon sa bunga ni ana kay sa adlaw nga mukaon kamo ni ana mamatay kamo gayod. Ang unang pagkaon nga gikahatag sa Dios ngadto sa tao, bunga sa kahoy, mga prutas. Ug unya si Adan ug si Eva nalimbungan sa yawa, nakaon nila ang wa itugot sa Dios nga kaonon. In short, nga ang tao nakasala sila tungod kay ilang gikaon ang wa itugot sa Dios nga kaonon. Until nga si Adan ug si Eva gihinginlan dito sa tanaman sa Eden. Ug unya nagkinabuhi sila uban na sa nag-abot-abot nila nga mga kaliwatan hangtod nga miabot ang lunop sa kalibutan ug unya sa paglunop sa kalibutan nga laglag ang tanang mga butang ug dinhi magsugod na usab nga ang tao magakaon na og unod. Ug tungod ni ana ang Dios naghimo og balaod sa ipakaon ug dili ipakaon, sa mga mahugaw ug sa mahinlo. Pamatian ninyo niha ang gihisgutan dinhi sa Levitico kapitulo 11 bersikulo 46 o 47 akong basahon. Nag-ingon din hiyo, kini mao ang balaod sa mga mananap o sa mga langgam o sa tanan nga buhi nga nagalihok sa mga tubig o sa tanang mananap nga nagakamang sa ibabaw sa yuta. Timan naghisgot nig balaod taliwala sa mga mananap. Nag-ingon din sa pagbuhat og kalainan sa taliwala sa mahugaw o sa mahinlo o sa taliwala sa mga mananap nga buhi nga arang makaon o ang mga mananap nga buhi nga dili arang makaon. So dini klaro ang balaod sa pagkaon o kung dietary law
nga dunay mahugaw, dunay mahilo, dunay ipakaon o dili ipakaon. Karon kung ato gyud ni nga tan-awon pag-ayo, kay naa may ipakaon ug naay dili ipakaon, ug unya naay mahugaw ug mahinlo, ang pangutana kanang imong gikaon sigurado ka ba gayod nga mahinlo na ug wa na sa Dios idili pagkaon? Nga naman naghimo man siya og balaod sa ipakaon dili pagkaon sa mahugaw ug sa mahinlo. Ngani kung imong basahon ang Ezekiel 44:23 nagingon, og tudloan ninyo ang akong katawhan sa balaan ug sa dili balaan ug sa kalainan sa mahugaw ug sa malinis. Ang katawhan sa Dios pagatudloan gid na sa mahugaw ug malinis, sa ipakaon ug dili ipakaon. Tungod niini pamatiin ninyo ang gihisgutan sumala sa Deuteronomio 14:2, 3 ug unsa ning bersikulo akining bahina gisulti dinyo. Sa Deuteronomio 14:2 ug 3 ingon niini atong basahon na nag-ingon dinhi. Kay ikaw mao ang usa ka katawhan nga balaan ni Jehova nga imong Dios, og siya nagpili kanimo aron mahimo nga usa ka katawhan nga maangkon alang sa iyang kaugalingon ay babaw sa tanan nga mga katawhan nga naa sa ibabaw sa naong sayuta. Dili ikaw magakaon sa bisan unsang butang nga dulomtanan. Matinaw, si Adan ug si Eva nakasala sila kay ilang gikaon ang wa itugot sa Dios nga kaonon. Hinumdumi baya gyud na. Og ang unang butang nga nasad-an sa tao mao ang paglapas sa balaod sa pagkaon, daytari law. Sa atong gibasa, ang Dios matud pa niya, kay ikaw mausa ka katawhan nga balaan ni Jehova nga imong Dios, og si Jehova nagpili kanimo aron mahimo nga usa ka katawhan nga maangkon alang siyang kaugalingon ibabaw sa tanan nga katawhan nga naa sa ibabaw sa naong sayuta. Dunag gyud ay ang Dios mga pinili niya nga mga katawan dinhi sa ibabaw sa naong sayuta. Unsa may gisulti sa Dios sa iyang mga pinili nga mga katawhan dinhi sa ibabaw sa naong sayuta? Pamatian ninyo ang bersikulo 3 nag-ingon, dili ikaw magakaon sa bisan unsang butang nga dulomtanan. Matinaw nga dunag gyud ay butang nga dili ipakaon sa Dios nga matud padulumtanan mahugaw. Tandaan nato na karon kung atong tan-aw dinhi unsa man ni ang dili gyud ipakaon, ato na lang diretsohon ha, nag-ingod dinhi sa 8. Kay nag-ingon man ang 3, dili ikaw magakaon sa bisan unsang butang nga dulumtanan. Karon niya sa 8, og ang baboy kay pikas ang kuko apan wala magausap sa kinaon, mahugaw kini alang kaninyo, sa unod nila niini dili kamo magakaon og dili usab kamo maghikap sa ilang mga lawas nga patay. Timan gyud nga kini siya dimensyon gyud ang baboy mahugaw og dili ipakaon sa Dios. Si Adan ug si Eva nakasala kay ilang gikaon ang wa itugot sa Dios nga kaonon, kamo nasayod na gayud nga ang baboy wa na sa Dios itugot nga kaonon. Kung inyo na nga gikaon, aw imposible nga dili sad mo makasa. Kay unfair kang Adan ug ni Eva nga sila giilang nakasa kay ilang gikaon ang wa itugot sa Dios nga kaonon. Samtang ang baboy wa sa niitugot sa Dios nga kaonon, kung imo nang gikaon nakasala pud ka. O ti aduna bitaw koy nasugatan siya nga kuan manggod to Brad, ang kadto bunga matos kahoy, prutas man to, unya baboy man na. O tinuod bitaw na bunga to sa kahoy, pero maura gihapong kwenta gidili sa Dios nga kaunon. Ang baboy gidili po dili na ipakaon sa Dios, pero gikaon sa tao. Kinsa may nagsugo sa tao nga kaunon niya ang wa itugot sa Dios nga kaunon? Kung basahon nimo ang Genesis 3:1 ngadto 6, ang yawa nga nisulod pinaagi sa bitin. Hinumdumi gyud nga kun gikaon nimo ang wa itugot sa Dios nga kaunon, ang imong gisunod o gituman niya na ang yawa dili ang Dios. So ni apa atong basahon sumala sa kinini ang Gis nagingon, ug ang bisan unsa nga walay kapay ug hingbis dili kamo magakaon, mahugaw kini alang kaninyo. Ang bisan unsa nga walay kapay ug hingbis di mo magakaon, mahugaw ni alang kaninyo.
dunay mga tawo nga naghunahuna og nagbati sila nagampo nangalagad sa Ginoo, nagsimba sa Ginoo, og unya pod kananaa nga nagtuos Ginoo, ginahuna nila nga sila malangit na. Pero kung atong tan-awon ang gipamahayag ni Kristo sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 21, klaro nga nag-ingon si Kristo, dili tanan mag-ingon nako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Kinsay makasulod sa gingharian sa langit? Ang nagtuman sa kabubuton sa Dios. Kung imong gikaon kanang mga bahina ang pangutana kabubuton pabagod na sa Dios, dili na, dili na karon. Muadto ta niining nahaunang Korinto kapitulo 10 bersikulo 25. Kini bang bersikuluha nagtugot na sa tao nga iyang kaunon ang wa itugot sa Dios nga kaunon? Wala. Kung imong tan-awon sa original gid ani kay kining mga Biblia nga atong gigamit, mga gitranslate na malanggid ni sa mga Bible scholars. O gunya, kung imo na siyang tan-awon binis ng Korinto, ako sang basahon na sa 10:25 unsay gisulti dinhi dinhi sa popular version nagingo dinhi kay kina 10:25 sa nahaunang Korinto. Okay, niya akong basahon kung unsay sulti dinhi sa 10:25 sa 1 Corinthians. Nag-ingon din matod pa nining bersikulo sa nahaunang Korinto kapitulo 10 bersikulo 25. Okay na laksian naman din adto ta sa lain nga Biblia bikay nalaksian naman ning Biblia adto ta sa kananaang Biblia nga wa malaksi tungod manggod sa kadugayon na gyud unya di pagyud ta ganahan nga mabulag ni sa ato ning Biblia bisag daan na kaayo. So adto ta the same chapter and verse sa bag-o nato nga Biblia sa nahaunang Korinto kapitulo 10 bersikulo 25 ingon niini ang gisulti niini nga bersikulo aron nga makuha gid nato ba ang sentido mahitungod niini. Kay ang kasagaran gyud sa Biblia ang daang tugon nasulat na sa Hebro, unya ang bag-ong tugon nasulat sa Greek, gitranslate sa English, gitranslate sa Aramaic ug sa nagkalain-laing mga sinultian o pinulungan. Ug unya kung ato ning basahon sa nang Korinto kapitulo 10 bersikulo 25 akong basahon na, kumaon kamog bisan unsa nga ginabaligya sa mga baligyaanan sa mga kanunon sa walay pagsusi mahitungod niini alang sa kaisipan. Ug imong basahon ang MBB maayong balita Biblia ningon kumaon kamo og bisan unsang karne. Karon kay ang baboy karne man pod niya bisan unsa ang gihisgutan, apil ba ang baboy ani? Dili. Kay kung imong susihon sa Griego ang word o terminong gigamit niini bruma or brumatos. Bruma o brumatos gani ang buot ipasabot mahinlo o gikatugot na nga kaunon. So didto sa Korinto dunay lugar o dapit didto nga ang ginabaligya didto mga pagkaon nga pulos mahinlo nga gitugot sa Ginoo. Ang termino ana sa Griego bruma or brumatos, meaning walay mahugaw dito, tanan gikatugot. Mao nga sa inunta diretso kay kinigong Biblia dunay gitawag og direct og indirect. So sa direct nga pagkasulti ingon si San Pablo, kumaon kamo og bisan unsa nga ginabaligya didto sa kananan sa tanang karne, kumaon mo. Ang baboy kay naa masad lagi ipakaon, pero ang baboy wala kana nabilong sa gitawag og bruma o brumatos. Kay ang gitawag og brumatos kadtong mga mahinlo nga gikatugot sa Dios nga kaunon. Ang baboy diri na nabilong sa gitawag og akatartos, o kon akatarton, diha na nabilong mahugaw. So kung imo na siya nga kuno sa Griego gitawag na og sarkos. Ang nunang Korinto 10:25
bruma or brumatos, pero diri sa asa kay mahinlo man, pero dili kana akatarton or akatartos, kun dili po na sarkos. Ano ang dili na sarkos ang noong Korinto 10:25, bruma kana. So kung akatarton paunta or akatartos pa na siya, nagpasabot yun na nga hastang mga mahugaw gitugot nas Ginoo nga kaunon, pero dili na mo gipasabot nga ang mga mahugaw gitugutan nas Ginoo ang tao nga siya mukaon. Tungod na sa ilang pagunahuna lagi nga gilimpyuhan o gihinloan na. Balikon nako ang nahaunang Korinto 10:25, bruma o brumatos kana, dili kana sarkos o kon akatarton or akatartos, kun dili sarkos kana siya. So ang bruma o brumatos butang kana nga way gidili ang Dios diha, tanan gikatugot niya na. Maong nagsulti sa San Pablo, kumaon ka mo sa bisan unsang ginabaligya didto sa mga baligyaanan, sa mga karne o kung imong tan-awon, kung didto na ay nagustuhan nimo, awa na gid kay paghuna-huna pa og unsa nga gidili nas Ginoo, kay mga mahinlo man na, bruma man na, dili man na sarkos, dili man na akatartos or akatarton. Tungod niya na salamat sa nangutana ani ug naa pagyibutang nga nakapakuan sa inyong hunahuna, palihog ipaluap ra gud kay ato paning nga paladman unya ning mga bahina, og timan-in ninyo wala gyud butang, tandaan nato nga gidili sa Ginoo pagpakaon nga gitawag niyang mahugaw nga ipakaon na karon. Ug naa pa may mga bersikulo nga inyong gitaguan diha, ipagawas na, i-chat na dire, i-text na dire kay ato nang tagaan og pagtagad. Salamat. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot ining mga bahina. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Ato sa ning lilion makadiyot higala ang screen. Okay, ato ning pangbasahon ang mga nakita nato nga mga mensahe. Niya si Judaret sa Mulihon dito So may gabi ni mo di apad sa yung family. Good evening, Pads Libby. Paridong, I'm watching your program. God bless. Bless ipahibalo sa kahanginan na ata fellowship sa Gimpilakan karong Sabado, March 9, 2024, Kabuntagon Fellowship. Salamat. Okay, March 2 Madero, no? Gimpilakan Sabat. Sikan Sabat. Nangandam na ron Gimpilakan sa this coming Saturday sa fellowship. Okay, ato ning tanawon po niya mga nahidugang niya si Conrelion Regen, niya si Erwin Juanes, niya po si Brother Jose Navales, niya niya sad ato nakita si Brother Judito Mulihon, si Sir Jaipe Admin, Sir Jerome Patagnan. Sir, maayong gabi, sir. Thank you so much, sir. Anya si Richel Barrientos Mulihon. Ito nakita si Nisla si Sister Shirley Puentes Alcontin, Junior Nuiba, sila si Judith Pipito Baring Estor, Jason Aligway. Okay, mauni das Mario Alquizar. Muna ito mga nakita sa screen. Anya niya po si Sister Alma Mahait. Happy Sabbath to everyone and good evening to all. God bless you always. So God bless you Thank you also. for being, madam. Kumusta mong tanan dia? Okay, ato ta mga higala sa pangutana no nga gikan ni sa Madidiyos may surtong ila. Mga Madidiyos sa nukad. Nya daghan ron sila nga nagatang sa pagpaminaw sa mga sa tubag nga ilang gikinahanglan higala. Di ilang kay ang ilang amahan kundi daghan sila tong naminaw sa ato nga programa. Okay no? Nahisgutan ni Brad John nga atong hisgutan ko ang pangutana mahitungod sa dietary law. Kay
mauna daw ni ang nadugayan sa iyang amahan nga may alagad si Ginoo tungod na sangit ani nga verse. Ay naglibog siya nga na may mabasa sa Biblia. Ako rin ganing basahon para sa ato nga makahigalaan sad nga naminaw. Dini sa King James Bible, no, sa Binisaya, sa pinadayag version, muna itong mabasa sa 25, kumaon kamog bisan onsa nga ginabaligya sa mga baligyaanan sa mga kanunon sa walay pagsusi mahitungod dinhi alang sa kaisipan. Naghisgot si Pablo, giingnan niya ang mga convert nga mga Christian dito sa Corinto. Kaya bunay mga Jewish people dito mahigala sa Corinto nga nagpuyo kanya ang naka-convert nga mga nahimong Christian, convert sa ni San Pablo sa pagdala sa maing balita, iyang ginsaksyonan, kumaon kamo sa bisan unsay ginabaligya sa mga baligyaanan sa mga kanunon sa walay pagsusi mahitungod nini alang sa ikasipan. Ato nabasa ni kanunon, baligyaanan sa mga kanunon. Kaya naa say mga baligyaanan dito, baligyaanan sa dili kanunon, katong dili ipakaon sa Ginoo. Ang mga Hudyo dito sa Corinto na sila'y merkado sa mga Hudyo. O niya, hibaw man ka aning Jewish people, very strict kina sila mahigala kung maghisgot ka o pagkaon. Istrikto na sila. Ang ilang gibaligya dito sa baligyaanan, mga kanunon. O sa'yo pasabot ng kanunon, mga makaon ba? Asa man na ba listahan des Biblias mga kanunon nga gibuhat sa Ginoo nga pwedeng kaunon? Kayo mo gibaligya dito, mga kanunon. Sa Levitico Kapitulo 11 mga higala, naa diha ang mga bersikulo nga iyong basa, ilhanan ni adtong mga mananap nga kanunon or gitugot sa Ginoo nga kanon. Sa mapanitan sa Levitico 11 versikulo 3 ang mabasa diha, gayon din nga sa mga mananap nga pikas ang kuko, buhak og tiil og nagapangusap sa ilang kinaon, kini mao'y mahimong kanon ninyo. Mao nay mga kanonon nga gibuhat sa Dios mahigala. Ang ilhanan, pikas ang kuko og nagapangusap sa ilang kinaon. Ingon ang Dios, mao kini mahimo nga kanon ninyo. Munay kanonon mga higala. Og originally ang mga Jewish people strikto nga nagtuma ni ana nga dito sa Corinto adunay daghang mga Jewish people ito, mga Hudyo nga mga tao. Yan nakabig gari sa pagka-Kristyanos. Giingnan ni San Pablo, kaon mo sa bisan unsay gabaligya sa mga baligyaanan sa kanunon. Kay nasayod si San Pablo nga ang gibaligya ni adtong mga Hudyo dito sa Corinto, ang ilang gibaligya kadtong mga kanunon nga gitugot sa atong Ginoo. Sa mato panita disbugo, akong brother Junior, kwanto siya kanang doon siya karinderya din sa Bugo. Ano ang iyang gipang luto diya sa karinderya niya, mga kanunon sila Sterlisa diya sa Bugo, mga kanunon kanang gitugot sa Ginoo. Naigiluto nilang baka, kanding, manok, mga tinulang isda nga gitugot sa Ginoo, mga otanon. Ang ilang gipang luto, mga kanunon nga gitugot sa Ginoo. Sununid ng mangutana kag na ay baboy, wala na baboy. Mga kanunon na diya. Ang gi-serve diya mahigala, mga kanunon. Mangutanan lang kag asa imong gusto. Usang isda imong gusto, tinuwa ba ka, pinirito ba,
o kanding manok ba na pwede ka magsukit-sukit na abay baboy wala man ay baboy makanunon gibuhat ana sa mapananglitan ngadto ko sa Mountain View College sa una diha sa Agora dapit na dito'y karinderya nga gibutang karinderya for SDA and Muslim. Karinderya daw sa mga SDA o sa Muslim. So ang mga SDA, mga Seventh-day Adventist nga mukaon dito, di na ka magduda, di na ka magduha-duha. Kay bisan unsay giserve na diha, mga kanuno na nga gitugot sa Ginoo. Og mo sa nihitabuan ni unang Korinto 10:25, kumaon ka mo sa bisan kumaon ka bisan unsang gidulot kanyo sa baligyaanan sa mga kanunon kay ang nagmaligya ni ana higala wa na namaligya og dili makaon sa mga Hudiyo o niya nakabig sa Kristiyanos dili makaon nila ang ilang gipangbaligya mga kanunon nga gibuhat sa Ginoo o nag-arikas isda arikas mga langga mahigala ang ilang giserve dili mananagit kadtong mga kanunon nga mga langgam gitugot sino sa mas manok o na mga manok sa giserve o gitugot tas Ginoo o nag-arikas isda pod wa po lang sila nagbaligya og tinulang isda nga walay kapay og walay hingbis wala sila nabaligya ana ang ilang gipangbaligya mga isda nga gitugot sa Ginoo mga kanunon gitugot sa Ginoo sununid na magsukit-sukit ka magduda ka naday na pagduha-duha tinuwa ako pero kamutan na usag ukay ang usay sa gudia kay wa na sa guli og dili kanunon mga kanuno na nga gitugot sa mga katawhan sa Ginoo og muni gipasabot ini wa ni magisgot og baboy kay sa Biblia higala way mabasa nga ang baboy kanunon nga gibuhat sa Ginoo wa tay mabasa na ang ato nang mabasa ang baboy dili kanunon dili ipakaon sa Ginoo nga naman ang rason sa Ginoo tungod kay ang baboy hugaw mga higala asa basa Levitico 11 versikulo 7 og versikulo 8 okay ato nga basahon mahigala sa Levitico kapitulo 11 onya versikulo 7 og versikulo 8 munigingon sa Ginoo ang baboy kay kini may kuko nga pikas og may tiil nga buak apan wala magapangusap mahugaw kini alang kaninyo sa unod niini dili kamo magkaon og dili kamo maghikap sa mga lawas nga patay niini mahugaw kini alang kaninyo ang baboy gibuhat sa ginhigala dili kanunon dili ipakaon ngano di man ipakaon sa Dios tungod kay naingon ang Dios hugaw kining mga mananapa unsaon pag-ilas di ipakaon ang baboy higala wa kapasar sa gingon si Ginoo pikas ang kukog ng usap ang baboy tinod pikas ang kuko pero ang problema kay dili mangusap sa kinaon ingon ang Dios hugaw kini alang kaninyo so mao ni gipasabot diha mga higala way labot diha sa unang Korinto 10:25 wa na sila nagbaligya og dili kanunon ang ilang baligya dito wa nila sa gulig di ipakaon sa Ginoo wa sa gulig og baboy wa sa gulig isda nga walay kapay ug walay hingbis wala sa gulig mga gipangbawal sa Ginoo mga higala wa sa gulig ni ana munang dili na ka magpanuko adiri bitos mugo kalabanan sa mga Seventh-day Adventist na hibalo adto na magdumdum og kaon dito o niya kato mga Muslim magpangita o dili ka paninda di ka open ang karinderya magpangita sila kadaghan mga ato makigilaan nga mga Islam nga niapon sa bugo nga dili gid mga ona ang Islam sa baboy so mangita asa man tong
karinderya din sa SDA, sa Seventh-day Adventist. Di na mga tana, okay, kuha na ko, ana, manang pagkauna ko Di na magkuti-kuti pa. Pero ganito ka mukaon sa magdulot og bisan unsa, mga tana, kakini, ang saman, sa may gisagol, nawaba ni, magsusig yung kagayo. Kaya basig gisagulan na og dili ipakaon sa mga katawhan si Ginoo. Karon ato dang palawman kining bahinas unang Korinto 10:25. Kanang pulong kanunon nga mabasa diha, tinuod ka na nga kanang mga kanunon ng gitugot si Ginoo. Kini dinhi sa Bible mahigala muadto ta sa Greek aton subayon sa Greek. Subayon na to. Sa Greek mga higala naay mga pinulungan nga detalyado kayo. Okay niya, sama panalitan. Ang pulong broma or bromatos kuna siya kanang mga karni na or mga pagkaon nga mahinlo gitugot sa Ginoo. Basta broma gani ang makita sa Greek, understood, mga kanuno na nga gitugot si Ginoo. Pwedeng karne, pwedeng maotanon, pwedeng isda nga dunay katong gipantugot si Ginoo. Broma o bromatos. Pero og kana nga restaurant diha nagbaligya gani sari-sari apil ang wa gitugot si Ginoo. Patanta panalitan nagbaligyan karne dia or kanang karinderiya ba nagserve na og baboy, nagserve po nagtinula gitugot si Ginoo, nagserve nagmanok gitugot baka, kanding nagaserve po nag isda po wahingbes. Ang term kay sari-sari man gitawag na siya sa Greek og sarkos. General term na ay clean or naapoy unclean foods, kanang hugaw nga pagkaon bawal sa Ginoo. Kana kung sarkos nga term imong mabasa sa Greek. Unya og ari ka sa akatarton, ang akatarton mahigala maunay Greek nga sultihan sa tanang unclean foods. So, kung unclean na pulos tibaligya, pulos baboy na, pulos mga langga mananagip, pulos isda nga dili wa itugot sa Ginoo. Sa Greek higala gitawag na siya akatharton sa Greek. Pero ang pangutana, anitas unang Korinto 10:25. Unsa may Greek Broma? O bromatos, sarkos ba? O akatarton ba? O broma gani o bromatos, sa ato pa gitugot na mga hinlo ng pagkauna. Pero ang imong mabasa, sarkos, nagpasabot nga kanang baligyaanan, kanang merkaduha, nagbaligya, nagbisan onsa, hugaw o dili hugaw, clean or unclean foods. Pero pulos sa gina diha, karning baboy gibaligya, pulos mga isda nga gibilis Ginoo gibaligya, gitawag na siya sa Griego og akatharton, unclean o niya forbidden foods, hugaw o gidili na nga mga pagkaon. Karon sa unang Korinto 10:25, kung sa may mabasa sa Greek, broma, sarkos, akatharton. Ang mabasa higala sa Greek, kining broma or bromatos, meaning mga karne or mga pagkaon nga gitugot sa Ginoong hinlo. Muna mabasa sa unang Korinto 10:25, kay kun imong sabton og sarkos mahigala nga sari-sari pagkaon nasayop na ta. Kadi man sarkos mabasa nimo sa Greek original, ang mabasa broma o bromatos. Kay sabto ni mga apil ang baboy kaon bisan unsa apil ang baboy kaonon. Pertin sa iyo pag ginato nga naman kay dili man sarkos ang atong mabasa mga higala.
apan kung imong gisabot nga sama ng Sarkos apil ang gibili sa Ginoo, imo nang gibutang-butangan og sayop ang balaan na kasulatan. Munang importante bitaw kayo ang paglugit sa kinauyukan kanang imo gyud tuki og maayo ba ang nakasulat sa Biblia aron dili ka maglibog mahigala. Karon kung ang gihisgutan sa Diyos 25 akatarton pa nagpasabot nga pulos yun na gibili sa Ginoo akatarton, pero di man akatarton unsa may mabasa kining broma o bromatos gitugot sa Ginoo, dili Sarkos, dili akatarton, kundi broma ang imong mabasa sa unang Korinto 10:25. So understood nga ang unang Korinto 10:25 nagsugo sa San Pablo nga pakaunon ta og bisan unsa nga kadtong gitugot sa Ginoo. Bisan unsang kanunon ba? Pwedeng baka, pwedeng kanding, pwedeng karniro, pwedeng manok, pwedeng istang gitugos. Bisan unsa nga gibaligya mga kanunon nga gitugot sa Ginoo. Bisan unsa pwede na ka mukaon na higala. Kaya nag-Biblia. Pero imong butang-butangag baboy, imong gibutang-butangag sayop ang Diyos Biblia. Okay na itong basaw ni S. Belinda Lohira Tirana. Maayong gabi sa tanan nga naminaw, DYCM Galantaw sa FB. Niapon si Sam Atwell. Nagtanaw mi diri sa Sakon Church. Salamat kayo sa tanang taga Sakon Church. Okay, wa naman tayo mahigala sa di pahingpit tapuson atong tulumanon ni ang atong team song. Okay, mag-ampot ha. Amahan namo na sumalangit. Salamat sa iyong pagpakiguban karong gabi na. Salamat sa mga impormasyon. Amo kaning gitugyan kadiwantanan sa Hesus Kristo manlawas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa kini ang maing balita o kanintanan among mga suki o mga pinalanggang tigpaminaw. Sa ngalan sa Amstam Kauban, Bado Joel Terana, Bado Isaw Dihito, kini ang inyong mahigala, Bado John Dihito, kunasab sa Bado Libit Labis.